Kining pasumbingay ni Jesus mga igsoon na mura kuno ang katawhan sa iyang panahon, mura kuno mga bata nga naas merkado nga lain-lain lang og gibuhat. Ang usa ka pundok nagminatay, wasad mo apil ang pikas, nya ang usa ka pundok nagsadya, wasad mo apil ang pikas. Sa may tawag nato anang klasihas mga tao nga magpundok-pundok unya dili pareha gibuhat. Na pinulungan anang ija-ija, aho-aho. Pero karon kuno di na kuno na ija-ija, aho-aho. Ang ija aho, ang aho aho, ang injo aho. Natanan. Self-righteousness, self-centeredness. Mao ni ang depikto sa kasagarang mga tao ug mao ni babag sa kalambuan. Babag ni siya sa paglambo sa usa ka katilingban kanang mag-iyahay. Nilingay mong tupad na wa mo mag-iyahay. Ingna ko no, sa inyong balay wa mo mag-iyahay, magdungan pa mo kaon, inigkaon ninyo, makahuna-huna mo sa wapa kakaon. Ang uban magtinagu ay pagpagkaon, taguon. Mausa na inahitabo ron sa atong nasod. Nag-iyahay sa makauna lang. Kanya kung mag-iyahay na gani, og ang self na nato mao yatong sentro, ang resulta dili na gid ta open for adjustment or open to the truth. Ang kamatuoran manggod mga igsoon, dili sa tanang higayon mahibaw-an nato dinhira sa atong kaugalingong kapasidad. Dunay gitawag og objective truth. Kaning atong nakatunan og ang atong analysis tawgon man ni siya subjective. Nakasabot mo unsay kalainan sa objective ug subjective? Wa sa mo kasabot? Pareha ta. Ang kanang objective dili na mag-usab-usab. Maura gid na iyang kamatuoran. Ang subjective mag-usab-usab depende nimo nga nagtan-aw. Nanglitan lingiay mong tupad. Lingiay mong tupad ba? Unsay tan-aw nimo siyang naong, bati o nindot? Ikaw ba nga nagtan-aw, unsay tan-aw nimo niya, bati o nindot? Ana, moingon kang nindot. Ipatan-aw naglain. Di ba mo ingon sa na bati? Di ba? Muna gitawag og subjective truth. Depende sa nagtan-aw. To'y asawa, gwapa kayo, ibog manggani ko. Gwapa kayo ba? Gibiyaan sa bana, ang bana ra ba di kayo gwapo? Gibiyaan sa bana kay ang bana nakigtaban sa ilang maid nga batig naong. Pag sultis asawa nga rin ako, nakaingon ang asawa, ang labing sakit yun pader. Kay ang iyang gikuyog batig naong. Nako, ikaw nga nagtanaw atong iyang gikuyog nga babae, batig naong. Pero tanaw sa imong bana, mas gwapa to nimo. Di ko musugot. Kay gwapa man siya gyud. Og makakita ka sa asawa, ako laki man kon tinuod. Madani gyud kas iyang beauty. Pero ang bana naggamit og subjective truth. Naningon ko niya, tanaw nimo bati tog naong, pero para sa imong bana
Maotoy gwapa kay nga babae. Ikaw gwapa ka sa imong hunahuna. Pero og ang imong bana mo imutan-aw nimo luod kay ka. Nakaron kinsa may mutudlo nato sa objective truth. Kinsa man? Way lain ang Ginoo. Ang Ginoo mo'y nag-author sa kamatuoran. Mo nang ningon siya, I am the truth. Pangutan ang Ginoo. Mangayo tas Ginoo og guidance. Mauna si San Pablo sa iyang sulat ni Timoteo, ningon siya, gaplano biya gyud kong muanha ko diha. Mobisita gyud ko nimo. Pero in kasog malangan ko kining akong suwat, mao nimo guide nimo sa kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran? Ang kamatuoran sa Dios. Nga ang Dios matud pa niya diri na tao, niya isip tao na matud-an nga matarong pinaagi sa espiritu. So ang nagsulti nga siya matarong ang Espiritu Santo. Mao na kita sad gusto ta makakita sa kamatuoran, makat-on gid tag paminaw sa Espiritu Santo. Mo na mag-ingon ta, come Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. Karon daghan kayong nangandoy nga ma-renew ang atong Pilipinas. Nag-imbestigar ang Senado, nag-imbestigar ang Kongreso, naapagyoy gitawag og independent ang sa to ng independent commission na mag-imbestigar. Kinsa Manila ang mutan-aw gyud sa kamatuoran. Kung ang Senado mo'y patanawon, mausan ni ilang truth. Kung ang Kongreso mo'y patanawon, mausan ni ilang truth. Kantong independent, unsa man gito ka independent, mausan na ilang truth. Pero pulos silang tulo, way Ginoo, di gyud masakpan kinsay author aning dako kay korupsyon nato. Labi na gyud corruption diha sa flood control. Aghapon perting uwana, mahibong ka ang karsada nga naibabaw sa dagat purting linawa. Baha kayo na kung anong wa naman lang ginabusluti ang kilid nga tuara man yung dagat sa ubos. Nganong naglutaw naman ta diri sa tubig, di lang kumusulti di indapita kay makadungog ra bato. Basta na ay mga karsada dinhing akong naagian gabi kay pitim yung kusugas uwan nga naibabaw sa dagat. Pero nagbaha, lawom kayong tubig, namingaw gud kay ang mga motor di man moagi kay baha man kayo. Pero magtanaw ko ang dagat to mas ubos. Nya tampi na mas dagat, nganong ni banaw mang tubig diri, wa gid ka buslot ana para muhog lang adto sa dagat. Una-una alam na. Kadaghan na itong mga engineers, di ba? Ang DPWH, porting engineers diha. Huwag yun kahuna-huna. Nganong giingon ani ni natog trabahong dana, iniguan, asa man ni padung ang tubig, naramagid untang dagat sa ubos. Samot na gyud ang dagat di as babaw. Naabaya mga lugar din kaning ato Haliluan, kaning Compostela, doon nabaya din mga gitawag nato duol na kaayo sa sea level. Musamot na gyud nga di masulbad ang flood. Nakabo nakasuroy mog Japan, kasuroy mog Singapore. Suroy mo dito, namoy kwarta. Ako mahibong ko ang lugar ba lawom kay istanan. Pila na mag-elevator dago ka.
below sea level. Kaya diara kung dagat diri niya. Musakay pa kag elevator dito Singapore. Four story, tawag ko lang, four floors man siguro to, or 5 floors nga to pa doong sa ubos. Maghunahon ako pag-abot na mo sa ubos, kutuara man itong dagat sa babaw. Sa ato pa kiniron, niya nagimislaw sa dagat. Niya, wa sila mahadlok. Nindot kayong mall dito sa laom, ang shoppinganan. Nindot kayo. Iyon sa man to pagtrabaho. Wato sila mahadlok, na matabunas tubig. Niagan ikarsada na ito nga naibabaw sa dagat, tabunan manggis tubig, kato pa bang to aslaw? Depende sa objective truth. Kung ang usa ka tao magtrabaho na gani para sa kaayuhan sa iyang kaugalingon, guba ginang trabahoan, di gina magkadimao. Di gin magkadimao. Mo na ingos Kristo, mura ra gyud mog mga bata, bungkag ginang inyong grupo. Mo na bitaw kabantay mo sa mga bata o magduwa na sila hastang gyung sa baa. Kanya-kanya malabas. Kana go mga elementary tanaw ay pamuhi. Hasta kana mga hasta sa baa. Mura gyud mga manok na as poultry or mga baboy na as pigiri nga wa pay kaon. Gayaw lang. At tanawan nang nagampo. Di ba nangatog ra gyud? Malinawon kayo eh. Basta nagampo gas ginutog. Atog. Gyud hilong kayo. Di gyud magkagubot. Objective truth. Pulos man nakakita Ginoo, atog. Tanawa di ay munto pa, di ba naglaway na. Di ay og maminaw tas Ginoo, muana ginang Ginoo, mo trabaho gani ka, kinahanglan lipayo nimo ang imong isig katao, dili ang imong kaugalingon. Mo nay objective truth. Lipaya ang imong isig katao, dili ang imong kaugalingon. Anha ka makakitag tinuod nga kamatuoran. Nanglitan kining atong hilifans, nakalipay ni ninyo. Nakalipay? O, kining ato rong gibuhat din nga atong gipamutang TV monitors, nakalipay ni ninyo. Naram din na, kining atong gilimpyuhan ang atong palibot, nakalipay ni ninyo. O, pero nakaguol biya ni nako. Nga naman, kay dako man tag bayron nun ani, o niya hinay kayong slat. Ay pangutan asa kuno imong tupad, ina nipalit kag slat. Ina nipalit kag slat. Pila man sa imong gipalit. Basig-sige lang kag tigom sa imong kwarta, kaya para nimo ang imong kwarta maunay imong saligan para ka mabuhi ugma. That is subjective truth. Subjective ba? Dili ang imong kwarta mo'y makabuhi nimo ugma oy. Unsa man? Ang Ginoo kay bisag daghan pa kag kwarta, mabangga karon diha or maligsan ka sa na mga sakyanang dagko. Bis imong kwarta di nakasagang nimo. Di ba? Mulinog rog kalit, lusno ning simbahan, kutob din hiani. Di ba? Ato la istorya ra maning ato god sa batan mo dai. Kari sa inyong lusnoon nya kana diha dili. Ay bawa na lang inyo nahuna mga subjective kayo ba ang kaugalingon gyud mao ay protektahan. Dili anang wa di kasagang ang kwarta pero panalipdan ta sa kamot sa Ginoo, ang Ginoo mo'y manalipod nato bisan pa ang very dangerous situation mahimong nindot nga sitwasyon. Muna basta makalipay lang sa uban, bahala nagmaguulta atong buhaton. Muna si Kristo nalansang sa krus, nagantos sa tumang pagantos, pero para sa atong kaluwasan, para malipay ta. Ang inahan nagmabdos sa iyang anak, siyang kabuan, pagkatao sa bata, porti pag yung sakita iyang giagian, naapag yung maghasol nga bata kada
oras magsigig tig-ik diha, kapoy kay imong lawas, pukaon kag kaadlawon, igo kang nakatog, mamukaw na sad ang bana, pastilan. Hasula. Muna nindot kayo ang kinabuhi sa pari o sa madri, way pukaway. Way pukaway. Ay, dyan. Kamo, sos, pukaon sa bata, pukaon. Matod pa sa akong, usas ako mga igagaw, hasol gining minyo pa din, ano man, kay ang bata magsakit, usahay ang asawa maghusa. Nakuhay may lisod anay siya, arang-arang na lang bata og magsakit, kay imong duyanon muhilo man ang asawa og dili og maghusa, di gyud muhilo. Ambot wako kibaw unsa na nahitabo di adapitan. Di na takotob, no? Subjective truth na na. Mo na unsa may buhaton, maminaw tas Ginoo. Maminaw, magpagiya tas Ginoo. Importante kaayo nga suod tas Ginoo, who is the truth. Kining ato rong mga rally, kaning rally nato rong dinis Pilipinas, sukad pa atong 1980s, nauso na ng rally, siging marcha anang dan, mo successful man sad usahay. Pero kon ang ato gani muraratag one-sided, na kaning among grupo magrally ni kay amo kang ipin down, nya inigpin down nimo, kami na say lingkod diha, kami na say mangurakot. Nya ang karinasan na napildi, mao na say magrally, kay panaugo na sa nang naglingkod, nya iniglingkod nila, sila na say mangurakot. Why kalambuan? Kay ang corruption dili maoy tinuod natong gikontra karon. Sa basa nako sa sitwasyon nato sa atong nasod, jutay ra ang naglingkod sa nasod na ang iyang kontra mao ang korupsyon. Kasagaran niya nagikontra ang nangurakot, ang taorang nangurakot mo'y gikontra. Pero ang korupsyon per se wa kontrahan. Sa kadaghanan naasay pipila nagikontra gid niyang korupsyon, pero jutay ra niya kon maningkamot sa na siya kontra sa korupsyon, hastang iyang kaugalingong kauban muunay niya ingon up hinay-hinay brad kay maapil mi diri. Mana bisan din ni simbahan ba lingay mong tupad inawa jud kay korupsyon. Ina why korupsyon kana usahay kusog itang masuko sa nakasala, pero dili ta kamaong mubiya sa atong sala. Nanglitan kanang imong kasuko, di na sala. Sala na dili. Unya, kanusa man kamubiya ana. Nanong di pa madyo ka mutingog sa kanhi kabit sa imong bana. Nya sige kag simba, di ka mutingog sa kabit sa imong bana kaniadto ra man na, panagsa naman lang sila magtiksanay karon. Nanong masuko pamangyog ka, di jud ka kabiya ana. Nya imong sigyag ingong imong bana, biyain ang imong kabit, biyain ang imong pagpangabit. Nya ikaw wa ka kabiya sa imong kasuko, sa imong pagka-judgmental, di ka kabiya. Di ba? Mao na si Kristo moingon nato, pasayloan nagkapituan kapito, higugmaa ang imong kaaway. Mao na mga objective truth. Di ba? Ihatag ang tanan nga naa nimo. Muna reporta na tamoron. Pila pa inyong hataganan. Ang atong kani objective truth niya, sa kadaghan sa nagsunod nako, nagfollow nako, abutan pa ko gahapon gamisa na sad ko dito sa Danau. Shout out sa taga Danau, purting daghan ng tao. Unya niingon dayon ko, kana ganing nindutan ninyo dinhi magnubina, no? Kay puno man mura magmisa di galyo, honghong sang sakristan, karon ra man ni pader. Ingo simba ko na. Asus ingon ko kaniron, mudamag ni ron magpa-picture ni kana ganing porting daghana.
Magpahawak mas relics. Nako, para dili ni sila mo pa-picture, magpahawak ko sa relic. Tapad may sa minister, sige kong pahawak sa relics. Na kani, maghawak ani, mapulan maniguwat. Manguli, gini sila, manguli. Unsa mo nung nag-ana, magtapok din sa kong likod, nag-ana magtapok. Dugay na makainahuman. So, pagka humaghawak sa relics, sige na magpa-picture. Nako, agwanta na lang nako. Pwerte pag yung kusugas, uwan. Ingon ana ba? Nanong ako manang gisgutan, kay nangandoy ko kadtong tanan nga nagtan-aw unta nako nga mo average maginig sobra mga 300 to 500,000 mo 1 million pagay ni kada adlaw tibuok kalibutan. Mupalit pa lang gid untag slot ba? Objectively. Mupalit lang gyud slot bisag tagsa lang ka slot. Kining akong i-announce karon na update, hurot gyud ni. Hurot oy. Tanawa ha? Pilay atong slot karon sa Grace. Ang atong halin niabot nag 56,849 ka slot. Naanalay 643,151 ka slots. Unya ron kining tag ako rong followers niabot naman ni sa subscriber pa lang daan. Pero dili lang ng subscriber kay di man sana mananaw tanan. Pero ang mo-follow gid nako average gina mga 300 to 500,000. Mopalit lang na og slot, tagsa ka slot, duha ka semana o bisan ganing duha ka adlaw. Hurot na ning 643,000 objectively speaking. Pero subjective man, sunod tuig na lang ko palit, sunod buwan lang ko palit. Ay, nakapalit naman ko last year. Mana man ta dayo, no? Last year. Unya dayo. Ang atong 70 slot challenge aning Grace, tag 7,188 na ang naka-challenge. Nya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, PPSC, ang atong halin, niabot nag 20,038 ka slots. Dako na. Nya, napay 79,962 ka slots. 79,000 ang population pa lang sa Compostela, 80,000 na kapindas, mga bata. Mamalit lang mo tanan taga Compostela karon, wala mo sa ilabot ng mga online parishioners. Ugma, hurot na ning 79,000 oy. Di ba? Unsa ang pagpalit pa dir, wa man na sila kwarta, pangawat lagi mo. Pangawat, baka mong mga way sweldo, pangawat. Pasabot ang inyong budget sa kaon, budget sa plite, ayaw nag-iplite. Pasabot, maglakaw na lang mo, ayaw na mong kaon, karong adlawa, ipalit lang nag-slot inyong budget. No, di ba? Ikaugma, luspad na mo. Pero hurot ang slot. Oy, di mo muluspad, ikaugma, healthy na mo. Minus na inyong sugar, minus na inyong cholesterol, minus na ang inyong kanini ang uric acid. Nga naman, madrain man na siya sa sige nimong inom og tubig. Kausap ka ng udlot sa bayabas. Na. Nindot kayo, padunduna ni mong tubig. Ikaudto, dahon na sa gabon. Sapo ni mo, padunduna ni mong tubig. Ikagabi, kibura na makang niaksyon subaw, kaon kag dahos atis. Human, padunduna ni mong tubig. Ikaugma, healthy kay ka. Di mo muto, aron sad murag na timpla-timpla, sagulan ni mong ahos gamay, sagulan ni mong sibuyas, jutay, o kamatis. Perting lamia, napalit pa ni mong slot, healthy pa ka. Pero di gyud mo kasabot. Nganong di gyud mo sabot? Mura lagi tag mga bata lagi. Ang atong 162 slot challenge aning Grace, 16,200 niabot na og 45 ka challenges atong nadawat. Nya katong akong special nga challenge, upat ka kneelers, tag 42,000. Congratulations, duha na ini pledge. Duha na. Nya kadtong mga pews diha additional, 12 kabog, tag 55,000, zero pa ang pledges. Zero. Oy, pang pledge na mo oy. Pwede ra gyud 1 month to pay, 2 months to pay. Madaba ka ng 5 months to pay, no? Unsa gyud kasagaran sa kanang mga hulog-hulog ang utang-utang ninyo? 3 months?
3 months lang siguro, 3 months to pay lang. 55,000 divided by 3 months, siya rin din na ninyo mahuman. Di ba? Pledge lang mo kay. Ang importante gyud palit lag slot kay ato man compute no. Dako na tag sobra sa slot, order dayon ta ato mga fuse. Gitarget ra ba nato kung mahimo inig pista unta ni Mama Mary atong segunda patron karing Berhin sa Pilar karon ra bang October 12. Atong pista. Basig wa gyud tay pista ani. Doon natay recollection karong September 23 pero murag na ay gamayng question ako lang ning Osborne pero mag-recollection ta next week para sa atong installation sa tanang mga servers dinhi sa atong parokya. Ika September 27 alas 6 sa gabi ang atong installation aron ma-officially functional na gyud mo under my term. Mao nang iampo nato ang tanang nag-serve. Nya kuwang kay taron og lay ministers. Kuwang kay tag lay ministers. Mao na hangyo nako sa tanang mga kapilya, tanang chapels. Pag padala mo dinhi sa simbahan, inig-recollection nato og at least usa ka lay minister gikan sa inyong kapilya. Usa ba kamo apply og lay minister ngadto duha-tulo. Ana ha? Kamong mga chapels, Federation, Chapel Federation, kontakan ang tanang kapilya. Kay mas maayo gyud kada kapilya na ay lay minister, na ay katekista, na ay sakristan nga mo serve. Nindot gyud unta na ideals kay misahan man nato ang tanang kapilya karon. Misahan sad nato og Sunday masses ang mga barangay, 14 ka barangay. Nya atong andaman og muatiman. Ako ning gisulti kay mauni ang atong pagpalambo sa simbahan aron mas makit-an, mas madunggan ug mas masunod nato si Kristo who is the truth, the objective truth, ug makahatag nato tinuod nga kahiusahan, tinuod nga kalambuan. Manindog ta.